Di ba? Oh, kanindot anak. Importante ng kasi ng kana makahinumdum tanga di juta angay masina. Kakitang tanan gi panalanginan sa Ginoo sa lain-laing paagi. Nabita po'y daghan og kwarta, daghan mo pog maintenance sa sakit para namo misweldo dako pog maintenance. Kamu pud nga kaluoy sa Ginoo bisag apiki mo pangwarta, jamo mo mo'y sakit. Ayan na angay-angay sa Ginoo ni atong mga blessing. Angay-angay sa Ginoo mga way rason jud nga maibog ta o masina ta sa kalapusan sa ubang mga tao. Paningkamot nga malikay ka sa sala sa NB or kasina. Kami mga pari sa Bohol, pareha po din hininjo sa Surigao. Pareha sa nagswildo. Pareha mo sa ani man po sa Surigao ingani. Kami mga pari ron sa Bohol din sa Surigao. Di namin kanabitang magsuya ay okay sa dakong parokya. Kaysa una kay nga naman to katong dakong parokya, masan ka katedral maibog ka. Nga ikaw na ka sa isla, karon sa Bohol parihor may sweldo tanan. 10,000 among sweldo, nanay 5,000 ipuno pang gasolina. 15,000 kada buwan. Okay naman. Kay jamo mo pud may anak. Ako jamo mo pamampo ko'y anak no. Si Bako. Igo nakaadyo ng 15,000 na mo naho. Mga di namin magsuyay o gamay imong parokya, wa na, patas tanan. Tiguang o batanong parehas sa may tanan. Sa diha pagkos katedral sa Tagbilaran, ay pare nga tiguang. Ang mga pare nga tiguang sa Bohol, kaya atong naibutang sa katedral. Wa na sila ibuhat. Pero pareha na may sweldo. Dahil sa kapare nga tiguang, ang bungol, ang bigas dunggan, gagikan ko gamisa, gipaningot ko, unya gasigi ko, ginaghan pa kong misa ba, siya kakaon nga gatanaw TV. Abi mo kiri mo ibungol. Gadunggan di ahong gihunghungan. Ang ginag haya-haya oy. Tanaw-tanawan malawag TV ang 15,000. Kaya abi mo kiri mo hindi kadungog. Kiri mo di makadungog. Suko ag paring tignamatay na ba? Ingon og bailo ta ikaw wheelchair ako misa ayo ko si Bako ko ba diha. Ikaw matang bito ni iwasuya ta ba kana ingon ni ana ni atong kinabuhi no. Adyo ra mo kasuya. Huwata nga kinalagi mga maayong butang nga gapaabot nato sa atong kinabuhi. Kay masuya ka mo na sinugdanan nga di ka malipayon. Tinod na masuya ganita maibog ka di na ka malipay kadugayan. Now pananglita. Dahil uban nga murag nganong maura man inaabot sa dagway, mugo makog barog, nganong itumon mako. Ayaw na na importante ang buhi. Amen. Dapat ito po sa Facebook. Kita na ho. 2016, why uyab? Kami diyo una sa ito pag-adyo. 2017, wagi hapoy uyab. 2018, hapit makauyab. Pag 2019 kay COVID naman, lockdown, stay at home, yang gibutan. 2019, ang importante, buhi. Ang importante, buhi. Mga importante, buhi. Debito laki niya. Katulo na siya, buwagi o asawa kay kaluois Ginoo. Kina mautahan og now. Ang puriyag ka ba? Puriyag ka ba? Ang isang ilong na sumpay siyang dungga. Yang wait ko na sumpay siyang suwa. Naog na yung mutanaw atong lakihan mura kalibangon dun mutanaw baka nang di madag ruingon na isang nao. Tulo na ka asawa niya hing layas kay di lagi matda iyang nao. Gay no sara rin ito siyang puyo. Sa iyang kamingaw ng Hindu sa siyang katri. Yang katri siya raw sa gapuyo. Sa kadlaw niya na nang limpyo siya, sa til-til sa iyang katri na amay buho, na bangag pa, di amay duwindi kapuyo. Kailan mong duwindi? Kanang ingon nilang malignan, nga maligno nga, krisyon, tawang gamay magkorona, bawa po kitag duwindi sukat. Dahil duwindi kapuyo, yung istorya duwindi sa tao. Brad, kaluoy ni mo. Katulong naman ni kabiyai, kalonli sa imong kinabuhi.
apan ayaw kagoon. Ako kang lipayon. Ayaw kasina sa imo mga silingan. Ako imo lipay nimo. Pangayo og tulo ka butang kaya huning ihatag nimo. Ingon nagduwende. Yan nagtaha, tinuod ka. Laki, lipayon ka nako. Wish number 1. Ingon nagduwende. Duwende, kay bojo kang wajah mo ko'y kwarta. Himo akong dato. Ingon nagduwende, piyong. Piyong nga imong mata. Pagpiyong sa isang mga mata, pagbuka pa niya, kinaraghan ang kwarta. Habit siya madatugin. Ingon nagduwende, lipay na ka. Yes, lipay na ko, duwende. Napay duha. Ingon nagduwende, sige, pangayo pa. Ingon nagtao, duwende, masakiton ba siya ako? Giasma ko, hubakon ko. Di ko kaginhawa, hangaton ko molakaw. Ayuha ang akong asma. Ingon nagduwende, ginhawag laom. Paginhawa niya glaom sa tao, tangtang tanang sipon, tanang kumo, tanang hukaw, tanang plema sa iyang ginhawaan. Ingon nagduwende, lipay na ka, wala kay sakit. Yes, lipay ko. Napayo sa kawish. Pag-wish pa kay aron. Kaluyan ka na ho. Malipay ka. Nagduwende, ako wapa ko kaadto o minlan sa Surigao. Pagtukod og tulay, gikan din sa dapa, padung dito sa minlan Surigao. Kaya di ko mo sakay og bangka, di ko mo sakay og lansa, kay mahadlok og tubig, di ko ka mamulangoy. Ngunay yung wish, patanawa dyan og Surigao City. Pagtukod og tulay, matahing reklamo og duwende. Yung nagduwende, asobra na po ng imo, abuso na po ng imo. Kinsa man buha nga magtukod og tulay, kadako gasto ang gikan sa dapa padung sa Surigao City. Adyo mo kung ingon na, lugi ko na, kautang-utang ko na, di mahimo. Di ko makahatang na ikatulong ni mo pangandoy. Cancel na, pangwes og lain. Ayan ay tao, sige. Di man ka pwede nga magtukod og tulay sa dapa padung sa Surigao City. Mao na lang na ipulin siya katulong na ho. Himo akong wapo. Kay kuan man ka maglipayon magako nimo kay pa makang batik og naong. Himo akong gwapo aron ako nay crush ng bayan aron bukdon ako sa mga chicks. Hintanaw na pagbalik ag duwende niya. Matay brad di mahimo. Magtukod na naman tagtulay di na mahimo na mahimo na imong naong. Mauna dyan na imong naong. Di na pwedeng ritukihon. Tulay na lang. Iyon niya na. Ayaw lang kasuya. Ayaw lang kaibog. Kisa ninyo din nakaabot og baile. Kabot mo og baile? Katong karaang baile? Kabot mo og baile. Ang baile sa una nindo to, ako di pa maile man ko sa una, sa ulitaw pa ko. No? Ang disco magugaron, murag lingas na magugay. Isa kung saan na may liho. Manang mahadlok na umang disco, kaya kananay hubog bitaw, na masikhan, mahimong trouble. Ang baile sa una, nindo ka ito. Formal. Diba? Kaming mga laki, ari may gunit sa hawak sa babae. Kamong babae, kayo mo naman, ani man siguro masaabaga. Diba? O puangay, bitaw ta kinalamian, sweet music. Sa lami ay doot na atong lawas na lami ka dyan. Piskay ka dyan, marag init atong lawas, no? Sa una, mamailitan, ang mga baji, di makamusayaw ditso. Maglingkod ang mga babae, mga dalaga, ang lingkuranan ingani, lingkuranan sa simbahan maglingkod. Unya na music plaka pa man to, di ba? Turntable, daring kilid. Na ang plaka bitaw abog magbalik-balik ng sonata, di ba? Mukanta kita nang nay maturnila, di ba? Ugaw tong plaka. Inikuan sa, di ba na no? Inikuan sa turntable, maturni, wag katulin na kanta kay abog ang plaka, no? Maturni, mudaga na po itong operator kay hinluan tong plaka. Inigtukara na sa sweet music, ang mga ulitaw mamili na sa ilahang pangsayawan. Natural ang balik-balikan sa mga ulitaw, kato mga dalaga nga kwapa. Mga tagasog barong, mga putik panit, mga sexy, mga lumoy o kutis, moto'y balik-balikan. Kung nama intawang po yung mga dalaga, intawang pong namayli nga, apikig dagway, o kanang subidaon o naw, diyan mo may mobile nila.
Kay ba mo sa ibuhaton aron nay makasayaw nila, doon sila sa barangay Tanod. Barangay Tanod mo sayaw nila in taon aron makasayaw. So ayaw lang kaiko kay ayaw lang jud kaibo kay nga paghihapoy mo maluoy nato. Sunod, babag sa pagkamapasalamaton. Sunod kining gitawag og kahakog. Ingon si San Agustin, hunahuna og unsay gihatag sa Ginoo nimo. Ugi ka ni ana mauray kuha ang sibo sa imong kinahanglan. Ang sobra dili na naimo iya na sa upan. Hako. Kita mga Bisaya mo ni nindot natong pribilehiyo kay daghan taog terminolohiya. Sa Cebuano binulanon og ato na ay hakog, na ay dao, no? Kadungog mo ng dalo, dao, na ay tihit, na ay inot, na ay muduga payunas, diya yung unana, na po'y tihik pa sa tanang nangamatay, na yung unana. But, ang idea ay iniising kahakog. Share your blessings. Mo nagingon sa Santo Papa, if you have nothing to give at least your smile. O wa kay laing ipaambit lang ang imong smile. O ang kinabuhi nimo makahatag og impact sa ubang mga tao. O gamay ra kakita, waman magpaabot ng Ginoo nga ihatag nimo na tanan. Kay bawo ang Ginoo nga naatay panginahanglan. Share your blessing gamay. Naay mga tao in taon nga way kaluoy. Paglinog sa Bohol atong 2013. Paglinog sa Bohol, nangulikta kami sa simbahan og used clothing para sa isanina sa mga biktima maglinog nga nangaguba ilang bahay. Kay ba mo paghagpat namo sa mga sinina dito, paghagpat namo sa mga sinina dito, luuyan ning uban manghatag way kaluoy. Example, nay uban manghatag og short pants nga wadya mo nay bilahan. Kaysa mabuanga mo suot. Ako sa kalima pa kulinugan, di ko mo suot og short pants nga mo ibilahan. Pisot pa tao, dawa pa ibilahan ang ato. Sao na naman eh. Pisot pa, dyan mo pa'y bilahan ng shorts. Nayuban manghatag nga, dyan mo na pa'y kaluoy. Mura pag nanghatag o basura. Manghatag o sapatos, dyan mo na pa'y lapalapa. Nausapan ni mura na nagalabay o basura. Ang grabe ang uban ha, ang musuot na biktima o linog o bagyo. Manghatag ba dyan ang uban o wedding gown silang ugangan nga dugay ng namatay. Usaw mo na, gatulda dito kay wanay bahay, na nanguliktag relief goals, magsuot og Buddha sa kasal. Moingon ang mga tao ko'y nabuwag after siya ato na nanguliktag sardinas o miswa o sa wedding gown. At so, ito po panghatag o wedding gown o biktima katalagma. Matang luuya po manghatag o wedding gown. Anhada mo sud ang atong kahakog. Paningkamot itawon nga makapaambit ka sa imong blessing no matter how small it may be. How small it may be. Importante na makapaambit ka. Kay kung di ka makapaambit, mamatay ra ta nga way nalipay nato. Ya bitaw toy binalay hing reklamo sa iyong ugangan nga labihan tihika. Diyan padre matang ni si mama labihan gyud ka inot, labihan ka tihik. Imagine Father, mo palit si mama chicharon kan chicharon do. Mo palit si mama pa daw chicharon. Dado niya sa among bay, di siya manghatag sa iyang mga apo, di siya manghatag sa kong mga anak. Na usaon niya pagkaon Father, aron di siya may bawan nga gakaog chicharon nga kagumgum kay mutingog man na. Yang ihumol og tubig ang chicharon na kung sa kanaan. Kay mahadlok siya mupaka madunggan sa mga bata. Sa may pormang si Charon ngay humol og tubig o sa kanan, di ba din ang loon? Panghatag in taon. Panghatag. Sigon sa imong maamot.
Sigon sa imo mo na ibot ni pasabot sa Ginoo ni San Agustin. Nga kining gihatag sa Ginoo nato, tanawa ko sa iigo nimo na sobra ihatag sa uban. Nindot pa yan San Agustin. Wa mo yung San Agustin nga ihatag tanan. Sana mo itong kanoon o ihatag na to tanan. Pero adyaw mo panghatag og basura. Adyaw mo panghatag itong giingon og Buddha sa kasal na sa ugangang dugay na namatay sa mga biktimang bagyo. Kanang mga iyan na bitaw mga sapatos nga dyan mo na lapalapaw sawang pamaitaw na uban manghatag og tinidor usa nakapaak na hibilin. Pastilan. Adyaw itaon, maluoy mo. Maluoy mo. Lami maning manghatag ta. Da istorya bitaw sa katawo nga mamistahay. Sa Bohol, magpista man pod mo no. Sa Bohol kay daghana para naapil man sa mga bulanon. Kamong kaliwat og bulanon ani manguli man pod mo no. Pista daghang taga Bohol og kaliwat ani. Sa Bohol magpista do na sila bisag kapiki o pagkabutang magpista jud. Diay na mista. Pagabot niya sa wa sa mukaon daan sa iyang bahay kay aron dako sa makaon sa bahay nga gipamistahan kay suki man nagpista. Wa sa mamahawa maniudto, wa manihapon kay ugma pista. Gigutom sa pag-aso, gutom andam na dito dahi karning kabaw, dahi sabawng baka, dahi litson. Pag-aksyon na niya kaon kay gigutom ni sa kaayo, nahibilin man niya postiso. Postiso ba ni? Paghikap niya, lagos ay nahibilin. Yung sako naman nito nagnay karning kabaw, na isabawng kabaw. Wala ko'y mahimo ni ginagutuman na ba kay lagos na ko'y nahibilin. Sa isang kay wag yung postiso madaan. Hindi po'y tapad niyang mamistahay. Nakabantay nga, postiso iya problema. Ingon yang tapad nga, Brad, wag di ko sila kaila, puro sila namista atong bayan. Ingon, tapad niya, Brad, wag kay postiso? Dahil ako, kada ako nagka postiso aro. Isuot eh. So. Pagsuot sa unang postiso kay, muna-muna mangguuta. Di na mangangay ang baba. Di mangangay. Hapit niya masama sa alam rito yung lagos. Giluwa niya. Iya na pong giuli. Di madapat. Guot kayo. Di madapat. Dapay lain. Okay. Dahil kaduhang postisa. Pagsuot niya kay labihay mo po luaga. Uway kusog ka ng dito. Sibo. Iya na pong giluwa. Giuli. Ingon na tapan niya. Dapay lain Brad. Dapay lain pasigsigo. Di mo na ikatulong. Tagaan sa ikatulong postiso. Pagsuot sa postiso sa baba atong mamistahay, sibo magkaso, kaon siya taman-taman. Pag humagpangaon na, istoryahan na sila, inom-inom sila. Ingon nagtao, Brad, salamat kay imo kong gipaampin. Thank you for sharing your blessing. Gidadaan ko ni mo postiso. Nya sa dentist baka dok ang itawag mo kay gilibog sa ganong postiso. Kayon sa dentist, ingon po tong tao di Brad, portiro mo sa menteryo kanang tighabwa kog minatay sa kanang mga postiso ang postiso na sa mga minatay ang gihabwa aron magamit sa uban. Nakakaon magaling dito postiso di ay sa minatay pastilan na sige mag-break o mag-exercise o sa ta kay alas 3 na. Human ng tarong tao-tao. Tindog usa, tindog. Magsayo-sayo usa ta. Saraya ta operator. Katong maka-wapay arthritis again, sayo-sayo usa ta. Kini nga tong exercise, gitawag kinig chicken dance. Managing ta sa lihok sa mga himungaan o sa mga sunoy o sa mga manok. Okay, operator sa choir. Sige.
Okay. Lingkod sa kadiyot. Niya nata sa ikaduha katapos ang bahin sa ato ang pamalandong karon. Manikamot na makahuman og alas 4 kay na may misa alas 5, no? Sugod mabutag alauna media. Di po mo daghanon pag-adto og kay di na po mo makatuhog sa uban. Ako mo po mamisa alas 5 ingon si Father Jerry. Di na hoy hatag ang tanan kay aron na po ko iwali. Sige balik ta. Kasina kahapog. Unya nainindot gani nga slide ikatulo noon. Alaktawan na to na. Next. Sunod nga slide. Naigibon nakita na din eh. Unsa kuno kay importante ang atong pagkamapasalamaton. Ingo din eh. Ang mga amigas walay damgo kay dili man sila mga tuo. Kita beri mo amigas nga gabit ni tugunlan og banig. Sunod slide. Ang mga anay o mga butakal dili makakita sa kanindot sa kalangitan kay dili man sila makahangad. Ang baboy kita beri mo baboy nga gahangad. Nga dungo ra madura mga baboy. Ikatulo nindot kay ni. Ang mga alibangbang dili makasaulog sa ilang adlaw nga natawhan wa sila ka celebrate sa ilang birthday. Parehas naho di sila makaselebrate. Kaya ang ilang kinabuhi 47 dias lang. Nagingod din ayaw og reklamo sa imong kinabuhi kay labaw pagkakaayo og dignidad sa amigas, sa bubaboy o sa alibangbang. Pasalamati ang Dios. Imagine ang alibangbang 47 ra ka adlaw ilang kinabuhi kita. Kaluoy sa Ginoo taas ta og kinabuhi. We don't live for 47 days, we live for years. Unya makatuog ta. Ang mga amigas di makatuog. Kanindot sa kinabuhi. Amen. Dahil ko na ito ang Diyos ato na pangatagan siya sa masibang pakpak. Primero, paningkamot nga makapuyo o kinabuhi nga mapasalamaton. Sunod, importanteng butang mga igsuon. Ang kinabuhi nga makugihon. Klaro ba diha? Ang kinabuhi nga sa man ang gibutang diha makugihon. Sibo ba niya ho? Naiduha ka kahimtang sa kinabuhi ana tanawa. Naiiri nga hayahay kano galigad-ligad do nagantihos pa jud. Na naisda daghan. Dapoy kabaw nga gadaro nga muna-munang lisura ang iyang kinabuhi. Asa man wa na karon anang kanang iri nga daghang makaon anang kilit or kining kabaw nga guyod sa daro. Actually kanang duha na man nato. Usahay hayahay mabuta. Usahay pod pait pod pitos pod. Nanang duha nato. Puli-puli ra man sa atong kinabuhi. Ang importante nga magkugi kita. Kung gapaabot ta sa Ginoo samtang buhi pa ta sa Synodal Church, wa jay luna na pagkinabuan. Kugi gyud taman sa mahimo. Next slide please. Ingon si Santo Papa, ang trabaho gihimo alang sa tao. Apan wala himuwa ang tao aron patay-patayon og trabaho. Nindot no? Gihimo kuno ang trabaho aron mabulahan ang tao. Apan wala gama ang tao aron patay-patayon og trabaho. Ako kinamagwangan ko upat may kaigsuon. Nako igsuong pare. Duha may pare sa amo. Ang uban ni kay tigtanawa sa vlog no. Upat may kaigsuon, nay usa ka igsuon pang wa maminso nga palahubog. Pero nabili na tong bahay bitaw na nainom ko kulapo. Nagiinom na hagbong bitaw na. Nay usa ka igsuon ng palahubog, napoy usa na minyo, nay usa nga pare. Sa tanan di man sa kumubalibad og trabaho. Sa tanang matang sa trabaho nga di kayo ko ganahan kanang magduyan og bata. Di jud ko moangay magduyan og manghod. Pero mapugos kay suguon mamini nanay. Kini mo magduyan tag bata, wa ka kahibaw ganos ka mahuman.
Hindi, di ba? Kasuhay mo mga inahanan eh. Labi na batang hilakon, bitaw. Hilakon man na haison ng pare karon sa Bohol, Kalapi. Hilakon niya. Inigduyan na ho. Mahurot akong kang tadi kaya pumatog. Sige. Saan yung pataan niya nga? Katahag ba yung magiliw? Di ka pumatog. Hurot ba yung magiliw? Aming ligaya na pag may mga api. Huwag ka pumatog. Nagkatahan na pag liron sinta, nagkanta ganda sa una, bahay, kubo, yan na. Di ka pumatog. Mao nang inigduyan o idiritso na sa bongbong na yung kaya mapakong kita. Sapotin o hilang, kaya naigo matunganan. Samot o hilang. Ano ang saw na pagpahilong kay baw mo, kantahan o kanta o minatay. Siya ro di ka matuga, kanta na may minatay. Kristiyanos palandunga kanang pasaylo kanang kantay minatay bitaw karang minatay matog ang manghod haguwa ka na magtabog og bata niya masuya man may kay pobre lagi ang tatay kay manananggot raman ang nanay grade 3 ra in town niya gatanong ra gud ginagmay kay wa may irrigation sa amo mayo kay mga dato mamo kay daghan mo panagatan kami dyan mo bukid why irrigation gasalig ra sa uwan gasalig ra sa kaluoy sa kinaiyahan na pila ra go income og manananggot boslot pag short sa akong tatay na nang lubot parang na-ispat kay nga naman mananggot bitaw kay sige saka atong sanggutan kinaluoyan dyan may kanang gi-vlog na ho sa panilandungi nga Facebook tinuod yun na tanan kinaluoyan niya ang palitan o gatas ni nanay kato namang mumanghod nga giduyan kay mga o naman may kanon lagot kay ko kay Liberty pa man itong milk maid na gatas sa una kawat mo na kaida daday ka tiguwang na dyan ko no Liberty pa o milk maid muna to yung tunawon niya di man ni paimnon kay ang amo kay kato namang lanot kanang maglugaw bitaw dyan ay basa bitaw nga lanot na ingana na lain man o di katong tinughog katong bahaw nga kanon na nagagabi gitubigan unya way tabliya kay pobre man sus iniginom na muro maghihi og kabaw no maghihi og kabaw sus iniglakaw ni nanay inigbili ni nanay sus basta malayo na si nanay kaya daghang maglakaw meeting magubra magtrabaho ako'y motutoy sa bibiron sa manghod binlanan ho gamay kay sumuta po ni ako'y paduyan o ako'y suhol dahil kasanay balik sa kinahibilin yung pitaka dito so ko nakatinaw umpunaw kay kitaan mo ko niyo kay kinalamian mo kay wag humigatas matang mo na rason karon na pari ko og imbitaron so ko dito ko mabaliban kay makahinumdum ko sa nga jamo jud me nga wa gyud yung matay ng Ginoo muhatag mo sukli sa imong kahago basta kay maning kamot na juga magbudlay ka gantihan juga sa Ginoo mo inyong mga anak karon na ba kay nang ato mga anak ang mga pagumagon hayahay na kayo kinabuhi usahay kung inyo na humanghod nga tudloi po nagtrabaho kay mga matay ta sana may ilang kinabuhi kabantay mo karon mga di maputanan pero mo na ipapil na tong ginikanan inyong mga anak bisag na dadato na ta na hamugaway na ta kapitan na mong barko supervisor na mo tudluin sa mga trabaho ginagmay kanang trabaho ko pong di makamatay tudluig labag brief labag panty basic pa na manilhig sabay maglungag kanang tudluig responsibility kay dihang dapita makakita sila sa bilig trabaho karon kay ako kuan madsugo ako mga pagumangkon hilig ba sila kwarto mahimo ganig duha ka adlaw di mo gawas sa kwarto basta aircon o na ay wifi o na ay soft drinks nga bugnaw o na ay junk foods tawga na di ba di na mo tingog nimo katuo kag namatay atong suod tuwa ka duwa atong computer ingana na mga batanon ba ingana ako saksi jud ko na kadaghan ko mga pagumangkon sa bahay lahi jud ilang kalibutan nato kita magud sa una tagaan jud tag responsibilidad hayahay gani sila karon kita na ba ditay tutor sa unang may eskwela dyan mo ihatod ta unang adlaw ra ganun mo humana na imo na tanan
Karon haya-haya mga bata oy, just tagbilaran. Father, oy, na-stress ko kay ipagkuyod ko ni mami og bag. Haya-haya oh. Ora ni kastresa ni mo gipagusod og bag. Wa gani kami jamo may kaon sa una. Ang eskwela. Mao bitaw karon nga mo nang nanapoy mga daghan nga mga kaso og hiko. Kay ilang hunahuna nga bugat na ng kinabuhia para nila. Tudluy sila nga og sense of responsibility. Kay sa atong panahon manggod, gimalmal tag trabaho. Kana ra bang mag-andam tag lawog og baboy, kawa pa may fee sa una, di ba? Kanang bani bitaw kanang sagay, di ba? Kasuway mo ana maglubo. Nay basa nga tubig katubo sa kaso ini muaslay na imong mata maglugot ta. Usa ka tuig nimong lawog og baboy sa boy feeds. Usa ka tuig halaw nimong baboy 20 ra kilo. Talinis mo og simod imong baboy. Sa katuig na nimong pinakaon 20 kilo ra. Sa ni babuya mo magsigbit. Pero makakatuon ka sa value of work. Kini murag luod ng istoryahan pero ahora nang isulti tinuod jud ni. Tinuod ni sa gamay pa mi wa mo misiar. Jamo mi toilet. Kani sa bukid na mo kinaluyan. Ang bahay sa mong Lola Primero, na ito'y murag taytayan nga kawayan. O kalibang mon me, anharawe, malibang patungod atong anay o butakal nga gangangan ang daan. Diyan mo siya, hugaw-hugayo. O kabot man siya kamo na mga idara na mamoy nga na sa una. Kana ini gutong ni mo kay kanang nay gitubol bitaw ka, ganang-ana atong butakal gakuha to. Ano sa mahagbong to imuhang kuha. Daw sahay kay lihukan man po sila kay gananing kamot o magkasao ari ka tugdong sa ilang buko-buko nga kugaw lagi kayo niya mo na mo kinabuhis gamay pa mi niya mo po ito ihawon mo pista nabasuyon para ba doon sabon yung matay wa mami mahimo mo may kinabuhi o niya after that to hisod na to na klase katong nga lang nilag antipolo why bawol bangag raani buho niya mga 2 ka metros nanay saw nga kahoy na gibangagan na ana ato kamo pungko kay di man ko kalimot ani ka experience kay kahila ko ani ka periodical test namo na kanili pong para sa introduction tinuod po to na first ko kita ko kanunay mo nang di ko mo absent mohila ko pa absinon kay padto ko malabuhan kay mora lagi na ihang talent basag libro og tuon o niya buntag sayo gawan-uwan. Padung na ko mag-ilis kay mo eskwela na kay periodical exam. Giingnan man ko ni nanay, tinuod niyo namatay naman ang nanay, wa ko mamakat. Nga, doy. Matahinga pa wag atong CR. Kanang ano sa to kay hingawas at mga hugaw dito. Sus gitagaan kong nanay og palwa og lubi. Gipakahig ang mga hugaw dito sa suod aron di na mo awas. Kinabahuan lagi kaadto sa paguman yung sanay. Hala, dada ng palwa di kay suglo na itong nilungan. Gapiti-piti ang nilungan paghuman. Mga igit na siguro ito na po. Pero pinagi, I learned the value of work. Di sa mahimo nga magtinapuan sa kinabuhi. Tuduin ang mga bata nga magtinapuan. Kaya kung nabantayan karon sa mga bagong tubo, ako mga pagumangkon mismo, di na sila mukangay pakuyugo na to. Sa una kay manghilak mata kay manguyog ta nila mga tog merkado, mga tog siyudad, mga tog lungsod. Karon manghilak na po sila dalho na to. Ngano man mawapag wifi. Matang daghan sa tagtrabahoon, mga ginikanan, mga mama o papa din, lolo o lola, dako sa tagresponsibilidad, pag-aagak sa itong mga kabatanunan, nga makakita sila sa kabililon sa trabaho, nga di sila maghunahuna nga sayon ng kinabuhi. Amen? Sa una ako sa kong merkado, ako lukdog o kupras. Na inigabot sa merkado, sos, sa magoy ato, nabaday milk tea, dyan mo. Nabaday chocolate, dyan mo. Panrag day saingan ng bagong bayan sa una na bahong anso inigsimhot ni mo maura na manawa sa magoy lami gani kadjog sa Paganino Surigao dito sa katedral dinhi sa ato og sa Sabang sa San Juan so mga dagkua ani pagpaniudto ni Padre kinadakaan kaadjong lobster dakong alimango jamo to na sa amo
Wa do na ginamos sa jud kanunay. Kanang ginamos na himo no ng apelyido. Sukat sa gamay pag hangtod high school, ginamos ang apelyido, kanunay ginamos. Atong merkado ginamos. Karon din na kadto ko hingaono ginamos kay katong iyaan mamligya lagi ginamos unya. Kaka ginamos tulo ka planggana iyang baligya na may iyang murag suda nag murag apron masuda naghalin. Kwartang papel ari kwartang sensiyo po dani ini ko magpanukli na po sa plangganang kamay nga to sa manghunaw una ini ko magpanukli manghunaw ini kalubog ari ni kaitom sa tubig itapo man sa una ari diya matang nga maapil to palit sa mga tao ay una ay ini kalubog manghunaw jangan ang mga buling sa kuko na itapo at tuwa itapo sa duga sa ginamos pero makakataon kag trabaho di mahimo og magtinapulan. Mo nga sa atong pagpaabot sa Ginoo mga igsuon, importante ang pagtrabaho. Kami mga pare, kinahanglang nakanunay ang among sense of work, ang pagpanarbaho. Sa lungsod, di sila musugot nga dunganon o misag minatay. Kamu din magdungan mo de. Ikaw na mamatay, padunganon o misa dili. Tagsa-tagsaon. Asa na ahong pasabot baka nang wag na ay dayo ba na may ubang lungsod nga ang misag lubong minatay alauna tanang minatay usara ka misa tagsa inyo sa amo po sa ahong lungsod na ubang lungsod sa Bohol nga usahon nagmisa sa pari pananglitan ugma Lunes na unom ka minatay ilubong usara ka misa unom ka lubong ani sa ahong lungsod kanang balilihan Bohol kadungog mo ana di sila musugot nga dunganon kay mayo mo sila asa man di ka padar nga mo di man nimo tagsa-tagsa og misa nga mo di mo trabaho parego ka mo nang og nay 5 ka binatay magmisa ka galauna mo inom ra kag tubig sugod na paglaing patay alas 2 niya alas 3 tumusa alas 4 og 5 ka binatay alas 5 na tumusa misahan na nimo tanan. Kay matod nila, lain kuno tanawon ang dunganog misa kay mura kurong naay katalagman, wala naay kalamidad. Pero ang lamang kunong rason na sa una, di ako ninahitabo nga ang pare, giusag misa niya, pag hinilakay na, nang giaway ito mga asawa kay gailog, kay ako sa kasawa, dito manggako sa diyan, minatay na. Yung ano, imo mo kong gibiyan. Tingong ko ito sa tuwarag imo at tuwarag nga sa pangino kay ahon ng bana. Nahimo nga karambura at karanglubong kay pareho maglumon. Na di naman mauwi gigakos kay daghan lagi. Importante ang pagtrabaho. Ayaw yun. Manang isilsil do sa ato mga kabataan ang value of work. Kay di mahimo o di ta maningkamot kay kining kinabuhi kinahanglan tang maningkamot aron kita mabuhi. Nay nakita na di sa Facebook basahan ninyo kamo mga tinggan pag mata. Gingan din ha. Next slide please. Na diha dungan tagbasa di na kamo magklaro na. Bahalag saging basta labi. Bahalag mais basta ngisi tamis. Kaysa humayo niya magsigig away. Bahalang magkaulog doon, basta dili gubot. Bahalang magsudan o ginamos, basta ang gugma timos. Magunsa man ang adobo apan pirmeng galagugo. Bahalang magkauno kamunggay, basta lang magkahigugmaay. Ang saubos, ang mutuo, pasmo. Sobra mas pasmo. Di tinuod ng bahalag saging basta labi. Ayaw mo. Adyaw mo katuo na. Muna yung usa sa mga pinagana kong fake news. Aning kalibutan na. Suway o lips to lips sa mga asawa dyan mo kay gikaon. Kinalura ng laway ana. Di ba? Di tinuod na. Lami man yung lips to lips o hawag-hawag o wakagukma. Pero gigutom ka sa mura ka gibidli o gaslo man na ini. Di mahimo ning watay
trabaho. Mo nga gadasig jud ko gabalik-balik ko ani bisag asa ko mo hatag og recollection. Tabangin taon ato mga bata nga maka-appreciate sa value of work nga dili na ang pagpakasayon. Kay karon murag na uso na lang dyan na Facebook na lamang kanunay. Unya duwa sa computer kanunay. Nga bisag tawgo na tong kaon, di pa ta paminawon. Oh, kaunari haya-haya. Sa una kita pagoy mangitag kaon. Kita pa'y mangitag asa ta makakaon. Sa gamay pa ta, sos kinalisuran ang kinabuhi. Nabaday snacks, mga eskwela, may sa una. Kita mangayor nga taga-skindi sa tong classmate. Di ba? Skindi. Na kay kubi, tilaw ka, ingkit ka, ingkip. Unja, butangan pa ito, kumagko kay boundary, di ba? Di ba, may boundary? Muna paako ni mo ito, kumagko, rumatras to, isang kamot. Rumatras to, isang kamot, rumadako ni mo kaon o kay skindi. Itong mong classmate. Hugaw ko ito kay Muagi, magkato silupin nga taas ba? Pero wag pa mo ba'y COVID na ito? Maura ito itong kalipay. Sus, kinaluyan, kinabuhian. Magkakaon, magkahayahay ng mga bata ron na ay pizza, na ay sipon. Sila na ay magbuot sa ilang mga snacks, kanang mga tuhog-tuhog ng mga mahalon. Ang mga pagumangkon mo'y magbuot. Manoy makunila, noy, chocolate, kaya, oy. Noy, Dutch meal ako. Noy, Yakult ako. Lamia mo mga snacks kami sa una. Malipay ra gani may magkakaw kinding basuka. Te babulgaw ito basuka sa una. Nay murag sabon, nay pataban nga comics. Lamia usapo na lumi. Na mo burot. Pagbuto, tugpa diri ang usaka, babulgam diri ilok, nya diri sa suwang. Sayang man lugoro ro balik ka noon. Apil na ng huling makaon. Pait-pait, tinigalo. Kaya na, sa una man, kinaluyan, kinabuhiya yun. Anya, sayang man, di mo kadlaw usap. Hindi kagabi, hindi kahapon, padung matog. Tamis pa man, ibutang sa ilawang sa lamisa. Pagkauma ka, noon na pong balik. Usang siman naman. Usang siman ang kaon o babulgang. Yan na. Nagkaabot eh, kung mo na. Iyan na, sa una ina. Pero, diha sa atong pagpanarbaho, muuswag ang atong kinabuhi. Mga sa atong pagpaabot sa Ginoo, sa kitawag og Synodal Church, kinahanglan mo trabaho. Ayaw yun pagsalig sa kaugalingong, di mo tugpa ning grasya o di ta maghago. Huwag yun ay kamaturan na to. Ha? Anya, kiniligin ko ang tagkaon. Ako sa una, malipay ako nga makatrabaho niya na ay kaon na dyan among gipangita. Wa ng mga cellphone. Next slide, please. Sunod, hapit at mahuman. Na coach sa African leader. Ayan siya. Gayna niya mga pobre ko ng nasod. You are poor because when it rains, you think about sex instead of farming. Ingon na sa African leader. Kaya mo ngano, gayna niya ba mga nasod ba? Kaya mo ngano nga pobre mo? Ingon siya. Kaya mag-uwan, mag-una-huna mong sex imbes mo ato mo sa inyong uma. Mo kuno na pobre ta kay dito mo trabaho. Nakita na po na sa Facebook. Ikatulo, hapit na tamahuman. Ikatulo nga kikinahanglan sa atong pagpaabot sa Ginoo isip Synodal Church. Kining gitawag o lahutay. Namay laing term na nga importante kanang giingon o agwanta. Kadungog man ang agwanta. Sa kinabuhi mga igsoon, di mahimo di ta mo lahutay. Bisag unsa nga klase sa kinabuhi kinahanglan og lahutay. Kamo mga minso, di mo moagwanta, taas ra ng duhang tuig. Kay daghan mo kalisdanan. Pero kaluoy sa Ginoo nakaabot mo 40 ka tuig. Nakaabot mo 30 ka tuig. Nakaabot mo silver anniversary. Salamat sa inyong paglahutay. Kamo mga alagad sa simbahan. Salamat sa inyong paglahutay.
Sakop sa PPC, Finance Council, mga cluster leaders, chapel chairman, mga BEG coordinators, mga katikista, mga lectors, salamat sa inyong paglahutay. Kaya gawa pa mo, sa kay mahimo na mo mga pare. Kung mag-isko ta og treasure sa simbahan, ang tinuod nga bahandi sa simbahan, di man ang mga santos nga bulawan, di na mga rebulto nga made of ivory. Ang tinuod nga bahandi sa simbahan, kamo ang inyong pagpanginlabot sa simbahan, ang inyong pagtabang sa mga buluhaton sa pare, kamo maoy dakong bahandi sa simbahan. Lahutay intawon. Anhana dyan mo unang simba o giangu-angu na mo. Samtang na pa mo'y kusog, padayon mo. Dako kayong grasya, dako kayo nga panalangin sa simbahan ang inyong paglahutay. Mga katikista, ministers, sa Bohol, sa parokya, 15 pesos ay oras sa katikista. 15 pesos kada tudlo. Diyan na sila gamay counterpart sa SSS, na po sila gamay uniform once a year. Maluoy lagi ko. Kay ilaha magkumplite, padung sa eskwelahan. Why snacks? Pila na ko ng 15 pesos, makatudlo ka o oras sa kasimana, 150 ra. Munang giinan to mga katigisa sa parokya, maoro mo dyan ikahatag sa parokya, murag aron, murag incentive po ninyo, kaon mo bisag asa o na mamatay. Adto mo bisag wa mo ingna. Muna na tapos na 40 patuno mga katikista. Mag-uniform mo dito aron makakaon mo lami. Bahala wa mo ingna adto mo dito. Unay mangutana ganong naamo inagisugo mi father nga are mi pagkanon. Muna usahay pag way mamatay mi mo daw bang katikista. Way namatay pa kay gutom ya. Gutuma pa dira. Way namatay. Luoy mo pero salag gyud nga grasyahan mo sa Ginoo sa lain-lain paagi. Lahutay gyud. Kay daghang mga igo ra gasugod wa makahuman. Ang mga lektors padayon jud in taon ta kay importante na. Bisan go usahay daghan mo mga kalisdanan amoy mga batang gamay, lahutay lang. Unya usahay sa wayon ta kay di ta ka maong mobasa, practice agud. Practice lang kayo kahadlo. Ang importante nga naamoy lahutay sa kaugalingon. Dabi to'y lektor niya, padung nga magmisa, Bisaya ko doon atong misa, hingkalit ang utro, desisyon sa pari, isang gi-English ang misa. Kaya na ay foreigner na nimba. Sos, kikulugin ka po hinglupa, nagkabuhi sa lektor. Maluoy itaw ka na upader. Bisan sa ba dyan yung gipraktisan, at sa ito ko babasagin in English, wapa ko kasuway. Wala may laing makapuli. Yung pare, English na kayo na yung foreigner. Papraktisa ko, padre. Saan na kayo, maitok ng masuko ng foreigner, o di taon tayo. Sos, pagpaso ito, kapabagbabag, itong lektor sa kahadlok niya, kalibog niya sa buhaton. Second reading man siya, pag ikaduhang pagbasa, English, nakurog in taon siya. Suwat ni San Pablo, nga to sa taga Filipos, ang second reading. Niya, sa English na, a reading from the letter of St. Paul to the Philippians. No, mga lectors ani. Sa iyang kahadlok ingon siya, the second reading is taken from the letter of St. Paul to the Philippines. Singhagag, sinta ang mata sa mga foreigner lang. Nadisuwan ni San Pablo para sa mga Pilipino. Nandiyan mo madisuwan ni San Pablo para sa mga Pilipino. Nasa katapusan, may tao, the word of the Lord, no? Paul, apulong sa Ginoo. Imbis may sa the word of the Lord, kaya nakahadlok lagi siya, gipapasag English, ingon si Jack, the end of the world. Ingon pag mga foreigner, thanks be to God. Natapos sa kalibutan. Tayo di malasa. So lahutay ra gyud, lahutay. Mga minjo, lahutay mo. Padayon mo lahutay, tama na sa takutob. Kay ang grasya naa sa paglahutay. Mo bitaw no, kamo mga Katoliko man ta. Ug makakita gani mo pare nga tiguang gamisa gihapon, angay mo malipay. Ngano man, timailhan na og hinglahutay. Dili man kag pare nga tiguang na hing misa gihapon. Timailhan ang paglahutay.
sa Tagbilaran kay katedral kini sila mo angay paring tiguang. Sa dito pa ko batanon pamangko ato. O mamumisa to mga paring retired nay manawag sa opisina. Pada pa niya sama day ka. Sama ng mga pare man tiguang nang gipamisa. O ganoon ako angay ni pare mamatay o sayo. Yang pare angay mamatay sa 65 sakto na na. Kaya di mo angay ni mga tao paring tiguang. Di naman magkadimao po dosahay. Dahil paring tiguang bitaw sa Bohol gamisa niya. Pag misa niya, operture, hingga guok may isang kutok-kutok kay galain ni Jantijan. Nakakaon siya kutong supak sa isang kabuhi. Di naman madagpugong. Ingon nagpare, pag-rosaryo siya mo kay sugo sa lawas. Hukas nagpare, tinuod ni nahitabo. Gahukas ang pare, kikilibangon mo sa kaso. Nag-rosaryo mga tao. Sa una, kaya di pa manuso na microphone ka ng mga wireless. Lapel pa man to, ng marag square, bito aring na on and off, na suksok ka ng pakos, na marag microphone gamay, sumpay man na sa sound system, sa simbahan. Maoom sa pare, hindong sa siyar. Pag-abot sa siyar, hagbok. Kadulong ang mga tao. Ang mga tao na undang, urusaryo kayo ng tawa, nga naluoy po sa pare. Nadunggan ko nila gawaman, bao pag isang lape. Niingon nagpare, salamat sa Diyos. Ilis sa pagjagbalik, doong balik sa simbahan. Pagpangalawag na, dyan to hinglin niya, di sa kalawag. Kisa may muli niya, di ka nangilo. Ingana ni matiguang na taon ta. Pero lahutay. Mamuot mo tata. Maabot po na nato. Maabot na nato. Dapo yung sa kapare sa Bohol niya. Misa si Jan. Tiguang na. Niya hanap-hanap na yung pananaw kay diabetic. Niya pagkanta ko pertore. May kanta na mo dito. Dawata o Ginoo. Di mo siya tikanta din no? Tikanta na kining among mga gasati mana sa mong gugma. Nasuroy ang mga kolektor dito. Sige pagkanta. Matang pagbalik kay agsibot kay gihangin man gihapon sa to ba Wayson ba ingon pare undang kwairo kanta. Sa tigkanta niyo gawata sa may dawaton nga mo may son. Agsibot kay gihangin murag Wayson ba. Una maglingsod kay mga sinsiyo ra tingali. Undang og kanta kay wa koy dawaton. Gisapot at pare. So pagpadadyo ni Jagmisa, gisapot to siya kay wa lagi kolekta tingali. Nya pagpangalawak na, gisapot siya bisag mo kisa na siya paghungitan. Hingo hungit siya sa ilong, lawas si Kristo ilong ana dunggan na ubanan, lawas si Kristo kay gisapot. Pagabot dito sa dapit sa tumoy sa simbahan, ingon na parang lawas ni Kristo, wa man mo tingog. Lawas si Kristo, tingog! Wa magyabong tingog, gigidukol sa Kristan Mayon. Pag-abot dito, ingon sa Kristan Mayon, pader, haligi na imong ipagalawa. Haligi ko nang ipagalawa. Pastilan, no? Asa na ba ito napitan, Habit na, Lahutay. Kamu ko mga minjo, piskay tanawon mga tiguang na mo mag-holding hands gihapon mo. Kamu ko mga 40 na mo katuig minjo, manglakaw mo na pa imong bana, gunit og kamot. Nahawak gihapon. O padung mo lakaw, gihapon. Kay ang timailhan na og paglakutay. Nabayo ba niya iyat rin yung magtiayuna tiguang na labing-labing yapon sayok na ba? Basta kinasal mo sa simbahan din na nga ikauaw ninyo. Pribilehiyo na ninyo, grasya na gikan sa Ginoo. Mo angay biya kamo tanaw magtiayon nga tiguang nga kanang gakuyog bitaw ga holding hands niya. Wana bitaw sila magilhanay kay gipang-ango-ango na pulos. Nang moyon tong bana bitaw sa asawa di wanang kay saingan moyon tong bana sister Agata Koter. Ya asawa di siya kay nungdo. Niyong butong asawa, wala po kailang asawa siya bana kayo, nakalimot na ari. Pag Brad, kalibangon ko Brad. Iskay tanaw nung Brad, nagsis na. Yun na.
Ti mailhanag paglahutay. Gibarugan do nila ilang kaminsuon taliwasa kati guwangon taliwasa sa kamaayo o usa ka puno sa grasya nga kati guwangon. Ang kinabuhi nga way lahutay di ta makaabot sa kahimpitan sa atong damgo. Mga gusto ta nga mo panauban sa pagpaabot sa Ginoo nga malaumon, lahutay gyud, agwan ta gyud, o asdang gyud sa mga pagsulay o kalisdanan. Kaya nomdom ito kaday magtiayon nga iyang bana gi-arthritis na sige naglingkod nga sige tanaw TV. Sa puto niya nga asawa kay iya mang trabaho tanan. Sa kadlaw niya na nang laba iyang asawa sa silong sa ilang bahay. Bungol na may iyang bana gi-arthritis pod, di na katindog. Singgit ang banag, day! Tanawa sa ritong TV. Nga naman yung usar mga channel makuha. Lechon manok naman katuyok-tuyok. Ingon po siya, hilom dia! Ang nag-asaw, hilom dia! Adyo ka dewa pag kaon din eh, mangita pa usay, ipagkaon ni matiguang ka. Pag hilom dia, o makadungog isang bana kay bungol lagi. Sige, singgit, day! Hibayad pa ka sa cable. Nga naman yung usar magka lechon manok katuyok-tuyok may salida aning TV. Nga nung usar magka channel, panha magkayo. Gisa ka sa yung asawa. Pag-abot sa yung asawa sa ibabaw, ingon yung asawa, buang ka man dihangan. TV ba rin mo kita na? Microwave man na. Ano? Microwave, de kung na kayo TV, kaya mo naman. Po dito na lechon manok katuyok-tuyok. So lahutay ihapon. Adyaw jud og palta. Kay tinuod sa itong kinabuhi, daghang mga butang nga makapahugno nato, daghang mga butang nga makapa-discourage nato, atong cluster di manambong ng uban, lahutay ra gihapon. Kung ang uban di manimba, simba ra gihapon. Bahala usahay mo ba na awayon ka kay sige kag naa sa simbahan. Diba? Mag-away bitaw na magtiayon usahay kay labi na makabanag irehes. Mag-asawa mo kay Jesus, inyong number 1 nga babag sa inyong mga debosyon, inyong bana. Labi nagsayo mo magikan sa inyong kay First Friday, mag-holy hour ta din magnobena ta, o niya dugay bitaw mo muli, dugay mo makauli ng uban kay tagsa-tagsaon mo pag lips to lips mga santos ari di. Dugay makauli. Pag-uli dito na yaw-yaw nagpanag, ugaya magamuli gigutom nako. Hingangay masiguro ka na itong kura paruko. Isyuhan na dito. Kay, padasyon naghihapon. Adyaw padaog. Kay, tintasyon na sa yawa. Kana bang bugnawon bitaw ka? Tintal nagyawa ba? Kana bitong imong kinabuhi, gusto ka mga lagad o siya, naadyoy, murag mubambag nimo. Tintasyon na sa dautan. Hugnoon ka ba? Nga, mahugno kay malipay man ang yawa. Umuundang kag simba, malipay ng yawa. O di na ka mo cluster kay gabungol mo sa imong kisilingan, malipay ang yawa. Lahutay so di tao. Lahutay kay malipay ang Ginoo, malipay ang simbahan og lahutay. Kanindan no? Kay naudawit ako. Na-share na ninahaw dito sa Pikas gabi. Ay mga katikista sa Balilihan, Bohol. Igutom ito sila kay why gitaw ko sila kaon niya. Tudlo sila ni baryo. Pista sa Pikas baryo. Dool ragod. Nailay na kong suba nga gaale. Di giimbita sila kari ta maniuto sis. Sa una pag magklase ato sila dito sila naniudto kay giimbitar man. Moubog man sila, moagi man sila sa dakong suba. Nalaw-law magtubig. Nagsayal pa man sila kaniya to. Di pa man uso ng mga kuan, palda. Palda pa man sa una, upay usog pantalon. Pag umog nila suba, walis sila ilang sayal. Si walis kay mapasa. Laong mo nagtubig sa suba. Sige mo pong panglibak, sige mag-istorya-istorya, sige mo pong chismes. Hingapot na sila sa tugaran, sa bahay, sa ilang ipamistahan. Gayong una, gapong sayal, no? Nanguros ang mamisahoy Ginoo ko ni mga katigista nga nung kapaibog man niya nila nalipat na wana maubos kasi sige mapong istorya lahutay katapusan mga igsuot. Number 1 sa ito'y honggingon sa primero, importante ang pagpaabot nga sa ganito mo balik tagamay aron di mo mawa kay ni anata sa katapusan. Ang pagpaabot nga mapasalamaton. Importante na sa Synodal Church. Ikaduha, ang pagpaabot nga makugihon. Sakto ba ko?
O niya, ikatulo, ang niya ang malahutayon o agwanta. Ikaupat, katapusan na ni, pagpaabot nga puno sa kasadya. Diba? Joy to the world, the Lord is come. Joyful waiting. Joyful anticipation. Ang kinaiya nato, kung mapaabot ang Advent sa Synodal Church, di mahimo og atong kalimtan ang kamalipayon. Ingon na sa tupapa. Ingon na sa tupapa. Never forget to smile, even when life is hard. Ingon si Pope, ayaw kalimot o pahiyong bisag lisod ang kinabuhi. Kay kun kuno mapupahiyong tao na malipayon ta, makatakod ng atong kalipay sa ubang mga tao. Kay kuno Kristiyano kapanalitan pare ko o niya kasigir ako mugot, ang ubang mga tao mayon og di ta magpare oy. Ano yung magpare matagmug, wa may kalipay na pariya. Mao po na nato. Kung magsigit tagpahiyo, magsigit tag kalipay, moingon ang mga tao sa laing relihiyon, malipayon lagi ni mga Katoliko. Ang atong kalipay wa sa atong mga butang kay mulabay ra maguna. Ang atong kalipay wa sa atong kwarta kay mawara na. Ang atong kalipay na sa pag-aambo nga wa kita pasagdi sa Ginoo. Amen. Sa tanang panahon sa itong kinabuhi, ang Diyos, gauban na ito. Maunay Advent, maunay Emmanuel. Ang Diyos, uban ka na ito. Mga iyon na sa ito, papalikay ang dagway nga murag patay. Avoid the disease of the funeral phase. Ingon na sa ito, Papa. Kay sa una manggupon, hadlok ang naong og minatay. Karon kay ang mga minatay, kay pagbalsamaro naman. Sa Bohol, daghang mga minatay nga nagwapo hinoon sa namatay na kay gipiskay maglami o gibalsamar magtaro. Sa una ang mga patay hadlok pagnaong. Mong iyon na sa tupapa, likayi ang naong nga murag minatay kuno nga gihaya. Hadlok mo sa mga minatay sa una nakaabot mamuana, di ba? Mga minatay sa una sa among lugar, hadlok manggingangagon. Kaya nga na ba mga minatay ato niya, bubusan o panapton, panyong itom, nabutangan pa ito, gapas ani, nga na, di ba dire? Gapas diri, gapas sa donggan. Kung na inighaya, nanay, ani na, gatuto nga mga nana, mga hugaw-hugaw. Asa ka mabugtui, ginhawa, ator makahayaon sa una. Muna ni kagabi, na gapas, marag stopper ng gapas, hindi magaduga pag-ayo. At tutong mga mga utiton, magparade, gikan sa ilong sa namatay, paingon sa turta o sa asukal, at to dito sa tumoy. Muna ini kagabi, mga pita ninyo, inday, timplahi ko kape, inigtunaw sa kape, ito na iniskaping basong karaan na gurod-gurod, manglutaw to mga suong, gikan sa ilong sa namatay, mapil o ginom. Yan na sa una. Ba't pag malipayon? Ang pari nga malipayon, makalipay po sa mga tao. O ang kamo malipayon po sa inyong pamilya, malipay po ang inyong mga anak. Ayaw kalimti ang pagka malipayon. Next slide please. Dinhin ha? Some families don't need to exchange gifts for Christmas. They need to exchange apologies, settle disputes, make peace, forgive, and healing. Ingon din karong Pasko, di ba, mangandam na mataka may exchange of gift ta. Ang ingon po, di pasabutan na nga, peace kayo, dili lang regalo ang atong i-exchange. Mag-exchange ko na po tagpasaylo. Aron meaningful atong Pasko. Dili lang manang baso, dili lang tuwalya. Pag-exchange ko ng pagpasaylo, pag-exchange o kalipay, pag binayluay o kalipay, pag binayluay o panalangin, pag binayluay o grasya. Kay usahay ko no sa Christmas, na yung mga bahay bitaw, landag ang bahay. Sa amo, namutang naman po may mga series lights. Bintana na ay series lights. Hagdan, punog series lights.
Pugaan og manok na ay series lights. Baol sa CR na ay series lights. Muna ining pangihi, hoy, landagan naman yung pakitaan ning ato. O may question ng series lights, landag atong bay. Ang questionable kung landag imong bay, ngit-ngit po di mong kasing-kasing. Kaysa mo po kay silingan, ikasabot. Wa po kay silingan nga gitining-gitingugan. Murag pakikaw. Landag imong bay kay Pasko, pero tanan nga kapalibot nato, ikabungol mo po nato. So mag-exchange kuno tagpasaylo. Mag-exchange po tag maayong kabubuton. Mo na pinakamaayo nga exchanging gift. Gawa sa ato mga exchanging gift nga naanda na natong buhaton. Okay. Sa katapusan, sa atong kinabuhi mga igsuon, ang pagpaabot, naghatag na itong kahulugan. Mauna ni ang summary sa akong gipaambit karon. Ang pagpaabot, naghatag og meaning sa atong kinabuhi. Kung ang tao di magpaabot, wadya mo siya huwaton. Wadya mo siya huwaton. Ang pagpaabot manggod, tamis inig kahuman. Parehas ba kami? Ako taga-baryo, so ko kaayo. Di ako ka-experience of what it means to wait. Katong pagtuli na ako. Ako, gituli ko, dili doktor. Wa man mauso ng tuli na mo, pakang. Sakitan dyan ba, hindi, muna-muna dyan sakita. Baw na po ba gitulig pakang ani doktor, mo tanang kay mga dato. Wa dyan ba gitulig pakang na, doktor na madini. Pakang amo. Kanang manunuli, tiguwang ra ba dyan nga, hapit na mahap, gay ko na bito yung antiuhos nga na ilambo, na magdag sundang hait, nagadag sanga o bayabas, magkakurog ko kay urog, maputo na nga to, mawana tayo paglao, manay kinabuhian. Kung saan naman ikapaid o sundang hait, kung nasigig pangita ba, sa gangan na siya, ginoo ko, na magpaid, na inikuman na, of course, maglingkod ang bata kami, lingkod o bangkito. Wa man ko tulian dayon kay nanagan me, grade 4 ta ko gipatuli. Walo may kabok, hing ijak mangikaduha yung singgit, mangikaduha din nanagan ming tanan. Grade 4 wa ko matuli grade 4. Pagka grade 5 na nasuko naman akong tatay. Ayaw ko tagig anak ka pisot, kapag kauwaw na lamang ka kinamagwangan ka ng anak mo niya, pisot ka, baho kang tiktik. Ayaw ko tagig ulitaw nga pisot. Layas din hiyo, di ka patuli. Kay dili to pagkatuli kay wala na po biyami ba atong grade 4. Unja kana bang kay bao di po ko mapari ajo pa ko wa patuli kay di mangiyasa man po. Mapagamit na pare man. Ajo pa wa po patuli. Unja. O tong gituli ko. Pagtuli ba nya di makakaliho ka na kay punan pa man nag-usa. Kay muliho kagalit lagputong wag mo. Kay kinahanglan jadi ka muli kay igisaytan man sa manunuloy. Liris ka muliho kinauwan. Maabli to tanan. Matuli na ka. Pero dugay ang period of healing. Mao nang kini magpaabot na adyo kay strength. Mga duwang simana ko ng jamoy, antibiotic. Kinahaplosan may kanarang bawok o lubi o kanang dahon o bayabas o sapon. O niya kanang ilang dahon bitaw, dapong, kanang dahon sa bayabas, mo ibutang dito. Pero kanang maghuwat ka, hantod ka maazo. So, kanunay bita ka excited, hindi ka butang, hala, wala mo hubad. Gamay pa ba siya? Kawagoy, bastos kay bata pa man. Uy, hala, gamay na. Kuy hala, kinsa kay unang makatilawan ni Char. Pero wago kay pare man. So, diha sa pagpaabot na meaning imong kinabuhi. Ug sa mo na kay paaboton, sa mo na sa kahulugan imong kinabuhi. Mo nang kita kapaabot aros Ginoo. Pagpahinomdom na itong meaning na itong kinabuhi kay Ginoo atong ipaabot. Dili sweldo, dili alote, Ginoo. O niya, unsamay atong gikinahanglan sa itong pagpaabot, paglaom.
Unsa may makuha nato sa paglaom, ang paglaom mo'y maghatag nato kasiguruhan nga napagyoy mga maayong butang nga moabot sa atong kinabuhi. Mo to yung sumarin na ron. Unya upat ka butang ang atong gikinahanglan sa atong pagpuyo sa kinabuhi nga malaumon. Primero, paningkamot nga makapuyo kag kinabuhi nga mapasalamaton. Be grateful to God for all the blessings. Number 2, pagpuyo kinabuhi nga makugihon. Waylo na ang pagtinapuan aning kalibutanan. Ikatulo, pagpuyo kinabuhi nga moagwantan, lahutay. Anya ikaupat, pagpuyo kinabuhi nga malipayon. Pahiyong. Pero ayaw lang po pahiyong og ikaw ra usa kay doktor sa utok mo ay madato ana. Katapusang slide atong basahon. Gikan ni Cardinal Tagle, no? Cardinal famous man ni. Kamong tingkat pag mata dunganon na tong basa. Sige, basahon nato. Sige. Time is short. We don't know how long life will last. And so get out of the tomb. Meet your friends. Meet people and utter words of forgiveness, understanding. Untie your heart. Let it beat again. Let the heart of stone become a heart of flesh. Let it live. Mubuora ning atong kinabuhi. Pag malipayon diha sa Ginoo, pagpaabot nga malaumon sa Ginoo. Thank you very much. O hinaot nga ang diwa sa Advento, paghatag nato o gusto. Manindog sa sakadiyot, atong katahon ning usa ka pasyon ang awit before musulti ang atong sakop sa PPC. Our closing song, kamao man taan atong katahon Pagpahinumdom nato, kinahanglan jud tang mulahutay. Mulahutay kita sa mga hagit sa kinabuhi. Mangantat ang tanan.
daghang salamat og daygo nato ang Dios sa ato siyang pasidunggan sa usa ka masipang pakpak. Daghan kayong salamat rin. Palihugan ay mga ingkod. Sa dili pa si Padre mo mukadto dito sa kumbinto. Adunay gamay na mo diri nga regalo. Alang kanimo with our parish priest, Reverend Father Jerry Adolco, our PPC President. Wala si Father. May I read the citation? Roman Catholic Diocese of Surigao, Our Lady of Mount Carmel Vicariate, Santo Niño Parish, Dapa. Certificate of appreciation is given to Reverend Father Argerio Bipanya in grateful recognition of his invaluable contribution as the guest speaker during the Advent recollection, thereby inspiring message and heartfelt sharing, having reached our spiritual preparation for the Christmas season, deepening our faith and fostering a stronger sense of community. With the theme, Christ the Lord, our hope in the Synodal Church, held on December 1, 2024 at Santo Niño Parish, Dapa, Surigao del Norte, given this first day of December in the year of the Lord 2024 at Santo Niño Parish, Dapa, Surigao del Norte, Philippines. Signed, Reverend Father Christopher Itado Dices, Parochial Vicar. Signed, Reverend Father Jeremias C. Adolco Dices, Parish Priest. Father. And gamay diri nga pahalipay alang kanimo. Pwede mag-picture diri lang sa sino man ini? Ma'am, pwede. Tanan, pwede kita mag-stand up tanan, tapos diri la para makuha ang picture. Pwede, ma'am, dito sa So sa ngalan sa among parokya diri, ug sa among paroko daghan kayong salamat, Father. Once again, happy birthday, Father Algerio. Sa ngalan sa atong parokya, ako magpasalamaton, ginasing-kasing pasalamat sa kababayan, Father Algerio Panya. Thank you very much. Timing ko yun sa iyang adlaw na tawhan. Salamat ka rin yung tanan, katauhan sa parokya sa Dapa, gikan sa outline, din sa atong mainland. Salamat sa inyong pagtambong, matod pa rin Padre Adje, makadasig ang atong presensya karong adlaw. So inaot pa kita atong maandam ang Advent para sa Pasko, mausap kini kabalaan o puno sa gugma o panalangin. Labi na kay uban ganato sa Padre Algerio Panya nining unang adlaw sa Advento. Kanatong tanan, praise the Lord, daghang salamat. Palakpakan natong Ginoo. Manindog alang sa panalangin. Kami ni Padre Adje ang muhatag sa panalangin. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Diyos. Aziz, happy birthday. Kantahan nato happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.